Capitol Piso Consultant on Health, Dr. Nikki Catalan, gisiguro nga muhaom sa panginahanglan sa mga pasyente ang renovation sa Camotes District Hospital. Nakigtagbo sa mga personnel sa Provincial Engineering Office, PEO o Waterworks Division si Capitol Piso Consultant on Health, Dr. Nikki Catalan. Gisiguro sa Kapitulyo nga ang renovation o construction sa mga pasilidad sa hospital muhaom sa gikinahanglan nga serbisyo aron komportable ang katawhan nga moduol sa tambalanan ug paspas ang mahatag nga serbisyo. Sa pagpalambo sa serbisyo, gikatakda ang pagsugod na sa pagtrabaho sa mga infrastructure projects sa Ricardo L. Maningo Memorial Hospital sa lungsod sa San Francisco, isla sa Camotes. The important thing was we did the pre-construction conference first. Kay kana mong good, it's to set expectation and to make sure na the plans are aligned sa unsa na on the ground. So karon mo na kami ang mangulit na mag-study tanan diri magkuyog ta. And then makita like example for Camotes, no, the plan that they were using was an old plan not in consideration sa bag-ong plan na naay katong 6-story. So sayop ang location. So moto, it was a good takeaway na sayop de ang giplan nila na location sa STP. Di siya future-proof. So muna, then naasad under ang site development. Lahi isa na siya na department sa amrag subdivision bitaw sa engineering. So kana pod apil po na sila na ipasturya. Sa pipila pa lang kabuuan sa serbisyo ni People's Governor Pambari 4, dako na kayo ang kausaban o kalambuan sa serbisyo sa provincial o district hospital.